Nahuli kam ang mga motor nga wa musud sa lagda sa trapiko o wa misubay sa saktong lane. Hinungdan sa disgrasya sa National Highway sa Talisay City. May ang report ni Febri Dumabo. Isa sa duha ka mga disgrasya nga nahuli kam ang nahitabo sa Cebu South Coastal Road. Diin maayong pagkatumba ning motorista ug naligid pa sa daan. Sa dihang nasabod siya sa gisundan nga motorsiklo nga naghunong na. Gipasabot sa City Toda nga ang maong mga motorsiklo nga naa sa inner lane nagsubay. Nga alang unta sa pa-left turn. Ug kay stop signal na alang sa pa-left turn, nihunong kining nag-unang nga motor. Ang gasunod nga motor mula hos di ay hinungdan nga nasabod niini ang gahunong nga motor. May na lang nga minor injuries ang naangkon ug nagkasettle ra sila. Nagkasaghiray usab kining duha ka motorsiklo nga parehong nagsubay sa Dan and Bacalso sa Barangay Linaw sa Talisay City ug parehong pa northbound. Human nga kining motorsiklo nga naa sa middle lane, kalit lang mipadaplin. Hinungdan nga nagkasaghiray sila niining nagsunod nga motorsiklo nga nagsubay sa outer lane. Nakaminor ang motor nga naa sa outer lane, rason nga hinay ra ang impact. Apan pareho gihapon silang nangatumba. Nagkasabot ra usab ang matag habig. Mo follow lang unta gid sila sa proper distance unya kanunay nga magbinantayon panahon sa pagmaneho. Ilabi na gyud pagtan-aw sa ilang mga side mirror. Uban ni Godfrey Relien, Febri Dumabo. Balitang Bisdak.